Mag-open as Papa Gabriel Dares isa kaset nga ko. Hell's Kitchen. Salilas din mo dyan. Unbox na unbox kay arong magamit na namo ani hugma. Salilas din mo dyan ha. Pagkulaan. Tuh, buat sinilas, mana kau sepatu? Dana sa Antay Duterte. Bagay. Nak dumin na tuh dua tak? Hindi ko maudan to. Sebelah mana? Ito pagtuwa. Paigmat sa paigmat sa utok. Itu dua tuh sauna. Bata-bata. Hanitis along dadto pa. Sudah jauh nasa. Kapag Batuan mo bu. ito, Kana okay lang na sa ibutang ganang na restaurant. pipi ko. Kawan. Restaurant tatay pohon. Kita itu dulu kita kawan. Nanti. Oo, nangka, mga baki. Uy, may sutak ba? Ano? Iklog. Mantap. Mahal mga pang bunso. Hala, napayaboy. Wow, kanay sa towel. Habol. Towel yan. Pwede ka dong. Ano siya sa pangluto. Hindi mo sa kontes pangluto. Tingnan Sinaw na din eh. Di na tamagin na ka. Ang gawas na naman. Agad tong atong mga kaldero nga ko ana to na tos pang abong. Ito na hinuan din ha. manay. Sabon na ko. Wow, di nati. Librihan na na. Dato mo dun eh. Mga tumiluto. Yan naman dun sila ka ng nai. Ito pa dyan mga sabon. Ano na? Di, paghilo na Hand niya. wash. Abi ko pa, paghilo na din na dun na. Sakit ka na magluto. Pinalipad-lipad. Dapa. Ikaw na si Boy Lugro. Madapa. Bising na pagkulilat to. Yehe, di nati. I-unbox na. I-unbox ng... Wah, humuta eh. I-unbox ng Papa Gabriel. Okay. Di nati. Nahawas na na mo. Ipang sila sa kong simod. Yung sa ipang? Ipang sila. Naluya man to. Di dyan na itakag kayo. Asa man itak ang? Sa gasolins. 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 Aray ko na guys. Ato ko na itak ang namo sa gasolins. Atos gas. Mga gasolins. Atos gas stove. Hino ko dato di dyan ang pagumangkon ba? Sana all. Dato. Grabe. Thank you, Lord. Ipangga man ko nila sa ate. Paadyo ng papagablade. Ayan. Okay. So, kompleto na. Nana may dingagan. Ang Anay. lutoon, dyan na kanara dyan mga sayong lutoon. Bakit ka na magluto? A few moments later. Majong buntag natang tanan, guys. O kamera dohas kimi-kimi dari na bilin kay si Papa Gabriel o mga kuyas. To sila nangaligo og sa Diyo. So, magluto ko dari, guys. Karina. Ham. Cook ham. Ate, salamat ka, Zote. Muna na katong ipada nila sa ate. Thank you so much. So, ana mo para pamahaw. Apil na paniud to. Kay sigas mga kuyas. Yan na. Magamit na to na hang ipada nila sa ate nga mga gamit para may lutuan. So, yung kaha nga cute. Ako ka na nahikag ko lagi. Daghan ka tong salamat sa inyong mga gipang share nga blessings dari namo. Thank you so much. Lipay ka ko kaadyo. Lipay ming tanan sa inyong gipadada rin namang mga blessings. Og salamat pag kaso ninyong tanan guys sa inyong pag-uban namo labi na sa mga daily vlog sa mga avid followers diha. Daghan ka tong salamat ninyong tanan guys. God bless na tang tanan. Og daghan pang grasya nga maabot sa tang kinabuhi. Positive always rata dere dapita guys. So guys, padadso na dyan tadiring napita. Positive na dyan tadiring kanunay guys. Di natin halo ang mga diga nga kuan sa tang kinabuhi. Di natin halo ang mga negative nga kuan diring napita. Importante kasi guys nga makahatag taog ka ng good vibes sa tang isig kaingan. Kaya arong munindot tagatang adlaw. Kaya huwag ka ng naiga agatang kuan guys. Way lami. So good karon guys. Mag-promise ko sang kagalingan. Ingan na dyan ko nga Lord. Di na dyan ko mo kuan ugingan nga klasihas kuan. Di na nahangi kung ano mga negas ang kinabuhi kay wajay lami sa klaro lang. So always positive na dyan guys og ampo kanunay sa Ginoo nga kalamdagan kanunay atang hanahana og kasing-kasing ordered na og sa tanan ng mga avid followers sa mga viewers. God bless na tang tanan guys. So kung karon di na mo ko kadangag og kanang nahina ko'y patulan nga mga hinungdan. So thankful kazo ko kay nakoy pamilyang mapinanggaan, nakoy mga anak
Na ako yung mga followers nga mga good heart. Na ako yung mga supporters nga naazad. Always din sila nag-uban na mo. Salamat kazo nitong tanan guys. God bless na tanan guys. And thank you so much kazo Lord. Ug sa mga ganina ana mo karon. Ilabi na nila sa ate. Salamat kazo nitong tanan te. God bless ug amping mo kanunay diha. We love you. So guys, magluto sa ko. Asa naman taon na. Magluto sa ko guys. Asa rin lutoon niya. Cook pada dun sa kuda kay maninda pa ko guys. Lain na pagtinda ron guys. Fried chicken na payhang baligza ato sa eskwelahan. So ingan ni ra jud atong kinabuhi guys. Diskarte hanton nga makabot na atong gustong kabuton. Guys no, we love you. Amping mo. Guys. Ingani mo ilang ipangaan guys ya. Karong buntag. Lami mo po ni siya. Lami ni Kazo. Salamat Kazo ninyo te. Real honey. Honey nut. Cheerios real honey. Ano ilang ko ano. Butangan si Zag milk. Unti. Salamat titas. Love you. Umping mo. Wow, ganahan nagamang kimi-kimi og si Kuya Kinkin. Si Kuya Gael, dali Kuya. Papanilis tas Kuya Gael guys. Thank you te. Lipay taon nagahang mga anak. Salamat ka Azu. Kanabit ang malipay atong mga anak na magkakaon sila kanang gusto nila kanon. Grabe na gazud ka Azu ka lami ka Azu daghan. Ikaw pa rin sa bigyug kaon nila og yabiin yung kaog buntag. Lami no. Lami uy, butangan og milk. Naan guys. Guys, mamahaw tanin jo. To anang mga kuyas, nangaon na sila dyan, nagbaon po sila gingani. Salamat ka jo Lord, sa grasya. Mahaw guys. Nauli nami guys, dahil na miss bay. Gika na miss iskwilahan ni Kimi Kimi. Harvest kami dari guys sa among talong. Harvest kami sa taong guys, kaya ito na po yung urundiro. Thank you Lord. Okay. May order hikod sa atong talong. Wala na lagi pa kinitupan. Tapos manok. Dagko na rabao. Dagko na guys. Paghilabtan sa chicken. Ano pahak Mas manok, tuk-tuk. Mukaan mo manok dani guys no? Magsalin ako dani uguan kanang gulay. Pati karabantos kay ugma mag-adobo ko. Pati ganas. Kay mo ihang ibaligja ato sa eskwelahan. Ganahan man sila mga gulay-gulay. Ngayon na ba guys nga kuan tanen. Na may nang gi-request ni silang gulay kuno na may gula hala daghan na nam dagdag. Tanaw guys ah. Kamating, sunod na pod. Sunod na sa basta mag-harvest mi. Na buyag na Na guys, tapod. Tapod dagko na si jag bunga. Kaluyan ni taon daghang bunga in tawag among gulay. Gikaluyan ni taon daghang bunga among gulay-gulay islight tao. Daghang bunga among taon guys. Mazo na lang sa isa ka puno maka-harvest og tulo ka buok. Tapod, mga dagko buyag. Harvest na pud mi. Okay. Batong ala buyag ka jug bungas among batong guys. Umang adlaw magtinda ko gulay guys ang adubuhon. Butangan daning mga kagulayan. Batong, talong, karabantos, ganas, adubuhon da kalami. Yes no. Yan na guys, agamong tawang. Ano kung papagabalin. Ito papa, ni dako. Tag-asa mudagka pa manipa. Oh guys, mudagka pa jud ni. Wala gatang mais pa daghan nagbunga na ni banay na. Wala daghan nagbunga among kuan guys, mais. Kalipay na lang taon. Tapusan. Lagi makasugba na tadana. Kaanag, makaanag, makasangag, sin og makakuan pa. Makadengag pa. Sunod-sunod sa gamantoy sa matumban nila na mo. Na, nidagkid na. Mana sa rin? Nada na sa lingkuranan. Tapos tanawa. Magsalin ra ko dani para gulay ugma pa kay mag-adobo ko. Ang kuanon. Ha? Ibig sa ibang puntag. Lagi. Hindi.
Sidaan pa nato ba? Guys, ay daghan naman po sa bunga dari, kalabantos. Kamatoy! O, di kamatoy, kaya sa matamban ka. So, kaya sa ihatod rin guys, kaya puno na. Hag, sidlanan. So, dari sa rin ibutang guys, kaya mag-harvest pa mi. Kaduhang balik. Ayan guys. Isi. Talaga na pa. Katulong lagi ni pila kan ikakilo. So maka 6 ka kilo ni. Libre na sa gasolina sa motor. Sa hapon manguha ko dani ganas kay hang lutuon og mas buntag sa zoo. Paras. Ha? Og malagit buntag sa zoo manguha ko dani. Kay madyo nang presko ba. Lutuon guys sa ibrigja. Daghan may nag-request. Man sila gulay lay kuno. Ganahan sila na mga gulay. Kimi. Oo. Dami na lang tawon og mais oy. Gamatoy. Man, apa yung sunod? Tawag daw ka buok. Muna si Kyung papa. Lagi sa mga bodyguard ni Papa Gabriel. Wow, namuwak naman dahil agkarakwan pa. Pipino to ah. Buwak ng pipino. Ha? Pwede na di ay. Sila sa pagkabres kamaisan na guys. Sunod ni na manglungi na migbunga dani sa amang mais. Ohon. Okay, bigas. Kimi, unsa ka diha? Dana guys Nanay buwak kag amo ang pipino. Ito pa dong na puro na pipino siya guys. Dana. Dari. Da dito pud sa pikas dito pipino pud to. Pipinuhan og batungan tong mga tong area. Oh, lami as mais uy. Ang bunga na. Sayang ano gamay ra atang natanong mais. Gamay ra pud ya. Mau lagi. Buwak na sunod adlaw dani maka-harvest na tagbunga dani sa tang pipino. Pila kilos pipino ron? Siguro bunga ito ang pipino. Tagsaray kwas pipino no. Tagsara ron ang pipino, hubas naman ang pipino. Kani ang amoy timing. Abot pa kanig kuan ka kilo 6. So then na guys, ikaduhang kuan sidlanan. Mag-harvest ugma. Ugma na. Mag-harvest ko diha para sa kuan uhang utanan. Gunit sa pa kay mag-harvest ko kuan pa kanang karabantos. Ano bunga bato mo? Ang daghan pa ano niya. Lagi. Nami ang tag nadaghan pagbatong Sige sara kalumbay nga na. Natanaw guys ag bunga. Buyag. Buyag siya. Awa. Ugma haring kuan ugma kay hang isa guls kuan adobo. Magulay ko ugma. Sagol ag taong, batong, karabantos o ganas. Kalami gazed. Ni. Kando dagke. Kaya hang ihatag ni kuan. Ganda lang ang bawgon. Sorry. Bebe. Daghanan man dagke dana. Nadas ni bong na ko ni diri sa tunga diri so. Kanang nay guwang ayon na nailabti. Kaya ito nang pa kuan. Ma! Madak! Nay kay Ano? Daday. Bibuog. Uha! Dapay daghan pa. Pa. Ya kana. Kari kana. Za. Dilikim. Apa? Dara! Guniti sa guniti. Sige may magkabot. Okay. Dapa guys.
Napa. Okay. Ugma magkuan ko ugma para isa gulay. Okay, tata na. Guys, ato sa akong budik, muli sa akong budik dik. Muli sa akong daring budik, guys. Ang mga bujik-jik gagmay. Uy. Labangan to na nang didi dyan. Nang didi sila, guys. Nagbibo sila, nagkabibo. Bujik! Sala ni buyag na dyan sila. Guys, sana mabuyag na yung taon. Dirakim. Budik. Budik. Didi sila, dik. Didi sila. Palit taron. Amo na silang palitan karon guys og katong ha? Palitan na naman sila karon guys og baby pig booster para kuha na sila ba, maanad na sila sa lasas ilang tuwa. Puhon. So amo unta jang ipahid sa didi ni Budik. Bujik. Nera kadik. Kumato sa miskoan, namilakon. Atod pud may gulay ni Aya guys. Kaan pa siya dari sa mga utanon. Ugma na pedaghang ma-harvest. Daghan pag harvest na nun ugma. Wala na. Ugma na nagban kay hang isagol sa hang gulay. Affordable ra tang gulay guys, 10 pesos. Kakaan na gulay ang mga bata. Yan na guys, agamang gulay for today. Agamang harvest karon. Maingan ni reject na ni Sija. Wala na ka nga pahak agagi. Kit sa chicken. Sakto rin sa kadagkaa. Ngani ha? Ngani kadagkaa guys ba? Namin na sa turtahon. Sa karya marihatad niya ya. Kani og taong harong makaadobo pod si Zauren sa ni Zay jahaban nilang udyon. Muni amang kuan ron na harvest sa mga garden. Danaga sa mo na ni ihatod, din-deliver na namo. Ito na mo palit. So hatod sa amin na mo karejot guys, ni amang talong. Kari ato ni namang yaya. Talong og carabantos. Ayo. Hi. Mo sa ate? Wala! Hi guys! Deliver ko dari. Dad! Salong. Eh ba na to sa ate? How much? Itimbang ka ko timbangan. Oh no! Oh no. Your talong is very marami. Mga sunod adlaw na pod. Pila na ka kilo ka day? Tanaw ko no. 4.3. 4 ka kilo ka pin. Dapat 4 na. Kira na sus. Ikaw pa. 40 times 4. 160. Okay. I-display na yun. Haman mong likuan. Ay, gamay naman naman. Di, day. Oh, lain ni no. Lain na sad na. Lain ni. Uy, gwapa pa man ang day. Gwapa nang ahga. Tanawa day la. Gwapa nang ahga. Uy. Na guys, oh. Wapag yun. Muras Liwat sa tindira. tagidya. Oh. Lahir naman dari guys na. Oh. Tao. Oy guys, kinanglan ingani jud guys ha. Wapag yun guys. Pero gwapa pa sa ilahang mangga. Tanaw guys. Sus. Oh, sa makagwapa silang tindira. Rangjeng ka. Lami na. Palit sa ti. Manakog deliver guys. Hi guys. Salamat Ate Queen sa mong pag-deliver sa talong. Ano dyan na i-deliver kay gwapa man ka. Ito guys, sa mga mga kaila. Mga darak ko. Daray i-display kay ganahan ko dahil matanaw. Mga gwapa gama. Kaya ba po na iladay. Display na ang mga talong guys. Kasi nito doon nga. Kasi nito doon. Oo, mamunga na ang mga pipino. Pino nga. Ah, puhon. Wala pa yung orange. Pag 20. Which? Yeah. Na. Siya mo na tayo? 50. Guwapa man ti. Tanaw. Guwapa kay siya. Liwat sa nag-display. Liwat sa nag-ipo. Gwapa guys na. Liwat sa nag-display dari.
display na gatang mga talong. No, guys. Nara guys, atong talong guys ha. Dung lang mo der sa Anbits Penny Mini Marts guys. Kay na diri ag talong nga kinagwapahan, kinabaguhan. Gwapa pa ni kuan nagtinda. Pero guys, mas lami pas nagtinda. Guwapa guys eh. Liwat sa nagkuan. Nagpahilo na. Ay mo saging na sila mo na wali dumuga. Yan na guys, na-display na ang mga talong. Nara guys. Manihang kuan hapdananan sa mga gulay. Dahil mo ito na miday. Salamat ka, Azo. Bye. Thanks. Nahuman na mig deliver guys sa talong. Ayo, kaagida ng lapok. So what's that eh? Hatad sa Miss Carabantos ni Yaya og taong. Tara pa. Pang gasolina 160. Ha? Kuha na?